Kita mulihok uban sa gugma nga atong nadawat gikan sa Dios. Atong tagdon ang uban ingon nga atong kaparihas, labaw pa ni ana atong tagdon sila isip atong mga kaigsuunan diha ni Ginoong Hesukristo. Maayong adlaw kaninyong tanan, ako si Seminaryan Alvin Kahis, usa sa mga predicons dinhi sa Archdiocese of Cebu. Ug karon ani anasad kita sa inadlaw nga palandong, ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Sa ebanghelyo karon, sa dihang ang usa babae nagdaig sa inahan ni Jesus tungod sa pagpanganak sa usa katalagsaon nga tawo sama ni Jesus. Si Jesus nagsulti mahitungod sa unsa ang nahimo sa usa ka tawo nga adunay espesyal nga relasyon ngadto kaniya. Kini mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios o pagbuhat sa pulong. Mao usab kini ang gihimo ni Maria, ang inahan ni Jesus. Nadungog niya ang Ginoo nga nagsulti og gilihok niya ang pulong sa Dios. Ingon ni ana gayod kung giunsa ang pulong nga nahimong unod sulod sa iyang sabakan. Sa higayon nga anaa nakita sa ilig-on nga pagtuo nga relasyon uban sa Dios ato nabuhi imanduan sa gugma. Busa ang gugma mao ang katumanan sa balaod. Kung natandog kita sa gugma sa Dios, nan mobalhin kita labi pa sa paggipangayo sa balaod. Busa ang atong mahigugmaong pagtuo relasyon sa Dios. Tahanglang magpalihok sa atong mga lihok. Dili kita maghunahuna nga mahimong limitado sa mga lagda apan gusto natong buhaton kutob sa atong mahimo alang sa uban. Bisan pa dili kita dali nga makaabot sa kana nga punto kung dili kita andam nga tinagdanon sa Ginoong Hesus ug ang atong relasyon uban kaniya ug sa iyang amahan ug sa balaang espiritu. Kinahanglan natong paminawon ang Ginoo nga nakigsulti kanato og dayon ipatuman kini kung mahimo nato kini nan kita tinuod nga adunay relasyon sa Dios. Ang pagpamati sa pulong sa Dios ug pagbuhat niini mao ang pagtugot kang Maria sa paghatag og kinabuhi sa pulong nga nahimong unod. Gipanalanginan siya tungod kay gitandagan siya sa pulong ug miingon oo sa labing kaayo nga paagi nga posible. Ang makapahinam alang kanato mao ang kung maminaw gayud kita sa pulong sa Dios ug himuon kini nga aktibo sa atong kinabuhi. Nan mulihok kita labi pa sa mga limitasyon og pagdili sa balaod. Kita mulihok uban sa gugma nga atong nadawat gikan sa Dios. Atong tagdon ang uban ingon nga atong kaparihas, labaw pa ni ana atong tagdon sila isip atong mga kaigsuunan diha ni Ginoong Hesukristo.